Amerikan po nga pasasayawon at amon amay sa namon eskwelahan, ano? Oh. Ang amon principal para si Sir Leona magkasat. Mamanggo naglabaw. Unahon namon para ni mga estudyante magkasunod sila diyan, di na makadiri, ano? Principal Norman Tibuk Kabugawan, kukuha na mo sa padis at dito nga sumbawers, ano? Kaya para makikita man lang kanira, figura. Kaya diyan na sila, bisita na sila, no? Ang bukos na sumbawers, adi sila. Makuha kay sila dito, natin sa Pangilano, ang ato ni Babalis, Sir Norman, wala ba taga-Carminan nini? Si Ma'am Pilar na Mangkol. Oh, pakita ta ang gila sa sumbawers sa nanamon principal din sa sa barangay Carmen Elementary School. Sige. Tukar. Oh. African po ila, African po. Ano ba? Pag dimbir na kang ganyan, alam na. Sige, tukar. Kurat sa. Lapit sa. Si Manang Pilar, alayo, pagkuha dito. Pasayawag pa. African po. Upo na niya pati sa aton principal. Si Sir Norman Kabugawan. Kulat-sas, nalo aton. Oh. Lagisa, Pagilano. Mabalis. Salamat sa nuna nga sumayaw. Si Sir,
Anamong principal, ug kaniya padis, si Manapilar nga manggol. Salamat sa iyo kadua. Amon amay sa namon barangay, ha? Kung ba naman ang amay sa namon eskwelahan, kunsugat, mabulos, at amon amay sa namon barangay. Honorable Jose Bakla Arbuo. Papadisan naman liwat sa Iroy, ha? Sa atong bisita yan din nga gabi, first time na hinabon din sa barangay kami, ang amang Iroy sa barangay Basod, Warayba, Municipal Honorable. Ibilin para tayo masayaw kontra sa among kapitan. Sige! Lang, tugar ang marasa kay puro ni mga paggagan niya lang masayaw. Amay nga sa tiroy, mahugar sabot nga. Sige, tugarin! Labis sa Panginoon! Si Waray TV. Palakpakan